patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Maayong morning, maayong pagmata ka natong tanan. Welcome mga kapuso sa GMA Regional TV Live nga inyong makita matag Lunes hangtod sa Biyernes. Laing simana na sabning buwan sa Enero, andam na ba mo na moatubang sa mga hagit sa kinabuhi. Partner Cecil, kumusta imong sinulog weekend? Ay, very peaceful. So, stay at home lang gihapon. But of course, gisaulog jud gihapon nato ang Sinulog Festival. Sa good morning kini mo Danix. And good morning sa ato ang mga kapuso dinhi sa Central and Eastern Visayas nga bisan sa ilahang kabisi migahin gayud og panahon aron lang nga makig-uban ka nato karong kabuntaga. And because of that mga kapuso, amo kamong pasalamatan sa padayon ninyong pagsuporta sa amo ang programa. Busa, let's start our morning. Kay karon taon-taon, akong mahinabi si kapuso actress Colleen Paz ug atong ilailahon pa ang bag-o natong kapuso comedian. Ug ato usab may ilaila karon taon-taon ang usa ka sugbuanong preschool teacher nga nahimong kid storybook writer dito sa Japan ug sayranta ang iyahang istorya sa kinabuhi. Ato usab nga mahinabi karon taon-taon ginusa ka chef nga nagpauso sa lechon belly nga ginama sa mga utanon ug atong sayran kung giunsa niya kini paghimo. Samtang sa atong baliklantaw karong buntaga. Usa kini sa mga paboritong katkaton sa mga mountaineers gumikan sa iyang katahom ug sa makahagit niini nga agianan. Mao kini ang Mount Apo nga nahimutang sa Davao City. Dunay gitas-on nga 9,691 feet kung din gipuy-an kini sa mabot 200 ka mga bird species. Gikonsiderar ang bukid nga balaan ingon man lugar aron ipahigayon ang mga worship rituals. Karon says, tugin imong bisto kay ani-ana si kapuso actress Colleen Paz. Karong bagong tuig, unsa kaha ang mga priorities and plans sa ato ang bisita karon sa Bistalk. Busa, kumustahon ta ug ilailahon pa nato ang usa sa mga bag-ong kapuso artist, Colleen Paz. Maayong buntag, Colleen, and welcome dito sa GMA Regional TV Live. Hello, maayong buntag sa inyong lahat. How are you, Colleen? Happy New Year ha sa iyo at sa buong pamilya mo. Kumusta yung naging Happy celebration? New Year also sa inyong mga Cebuano. Kumusta yung naging celebration? Okay naman, masaya, and umuwi ako na sa amin sa province, sa Batangas. And sobrang na-enjoy ko yung vacation. And ayun, excited na ako for this year. And nililook forward ko na yung mga posibleng mangyari this year. Ayun. Ako nga din, excited din ako for you ngayong taon na ito, 2021. Oh, thank you. Pero ikaw ba, Thank Colleen, you. may ano ka ba? May New Year ritual ka ba? Or practice? Gaya nung ginagawa ng iba dyan, nagsusulat ng mga resolutions or goals, or nagki-clean up, or nagdi-declutter. Ikaw ba, may ganun ka ding ritual? Yes, meron po. Meron akong mga ritual na ganyan. And binapractice ko talaga yung paggawa ng New Year's resolution. Kahit by mid ng year, medyo ganyan tayo. Pero, I mean, gusto ko pa rin siyang ma-achieve. And ngayong 2021 ba, Colleen, may mga old habits ka ba na gusto mo ring baguhin, di ba? And of course, yung mga skills din na gusto mo din i-improve on this year. Yung habit na gusto kong baguhin talaga, siguro one of that is yung budgeting skills, kasi lalo na ngayong pandemic, lahat naman tayo like parang nagsistruggle rin financially, and like hindi, and madami tayong mga pinagdadaanan this last year, I mean until now. Pero I mean gusto ko lang maging smart
sa pag-budget. There are so many things to look forward talaga ngayong 2021. Pero throwback muna tayo, Colleen. Kwentuhan mo muna Ay, kami kung I paano love ka it. nagsimula itong career mo sa theater. And of course, paano mo napasok ang television as well. Wait, okay, mag-reminisce tayo ng very light. So, Yes. nag-start talaga ako ng theater when I was in sa grade school, high school, nag-theater ako sa school namin before high school. And then, yun, from there, I realized talaga na gusto ko talaga ng mag-entertain, gusto ko mag-perform sa stage, gusto kong, like, yung mga talents ko, ganyan. And, ayun, nung college, nagsasayaw-sayaw, and ngayon, last year, 2020, naging part ako ng professional. Doon ako pumasok ng professional theater. Nag-start ako mga dancing, ganyan, kasi mas dancer ako eh. And then, parang na-discover nila ako na, she can act and she can do roles. Malaki ba yung adjustment sa transition mo from theater and now to television? Well, yes. Kasi in terms of like techniques, iba talaga sila. And kasi, I mean, pag theater kasi mas live, di ba? And then, kapag TV on screen. Pero, yun, I mean, it's just the same kasi dapat mas authentic ka. Exciting times talaga ahead of you bilang isang kapuso artist, Colleen. What projects do you want to try this year and why? Oh my gosh, I love that question. Well, I wanted to try something na, yun nga, I can showcase my skills or talents, like dancing or singing or, you know, siguro kung merong mga opportunities pa na ibigay sa akin, I'm so open with that. I-complete mo itong sentence na to. 5 years from now, si Colleen Paz ay... Oh my gosh, si Colleen Paz ay successful and better than ever. Oh! Oo naman. Ipipray talaga natin yan. I-claim na natin yan, Colleen. Yes, claiming it 5 years from now. So please thank everyone and of course your social media accounts din kung saan ka namin pwede sundan, Colleen. Please do follow me on my social media account at Colleen Paz. Lahat po yan sa aking mga social media account. And ayun, let's hope for the best for this year. And I hope you guys safe and sane. And looking forward sa ating mga blessings pa this year. Thank you guys! Daghang salamat, Colleen, and we look forward to see you Daghang sa mga salamat. future projects mo dito sa GMA. Happy New Year! Happy New Year, everyone! Bye! And that was Colleen Paz, mga kapuso, nga usa sa mga bagong artist nato dinhi sa GMA Network nga angay ninyong atangan gayon. And more to come pa, so tutok lang dinhi sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, karong buntaga sa Spotlight. Atong ilailahon kining usa ka Sugbuanon, mga kapuso. English teacher ni siya nga nagbase na karon sa Japan. Doon siya talagsaon nga pagpadayag sa iyang talento pagbuhat og customized, mga personalized, mga kapuso, nga mga libro, mga videos alang sa mga kabatan-unan tungod kuno sa gikinahanglan sab nga mapalambo gyud ang pagbasa, pag-appreciate og mga libro sa mga bata. Maila-ila nato karong buntaga, mga kapuso, si Ma'am Giffany May Ikimatsu gikan sa Japan. Good morning, Ma'am Giff. Mayang buntag, good morning sa tanan. Thank you so much for joining us, Ma'am Giff. Short background lang nimo. Before katong base pa kas Pilipinas, nagtudlo jud ka, you're an English teacher. Yes, Sir Nix. Nagtudlo ko sa Chiraps Academy of Preschool. Dayon, nag-teach po ko Japanese ESL. Then, og 1 month, dayon, nadala ko dire sa Japan. Gipili adve sa company. Aha. Kining imong pagbuhat og mga personalized, mga custom-made nga mga books og mga video presentations, ma'am. Ngano naka-ideya man ka ini? It started when, sir, kanang akong baby, kay
mahilig din siya books. Mahilig siya books, gusto siya mag-read og books. Dayon kato nag-start pud kog digital art. So akong gitry nga himuan ako siya portraits. So nag-practice ko portrait. I've always wanted man to publish my own book since I was still in college. Then mura siya di-pave og way for me to do it good. So, first book na ko kay akong gi-publish sa Amazon Kindle. So, available gihapon siya hantod karon. Mao ni siya ang inspiration. Ang nakapatalagsaon ani Ma'am Jeff tungod kay, of course, tungod kay personalized siya, ang bali ang mo-order ana, mahimo jong bida ang iyang anak sa iyang kaugalingon pod nga storybook. Yes, sir. And mao na atong gusto na i-promote, no? Kay sa panahon karon ang mga bata, hilig kayo gadgets. Sige lang ka ng tanaw og videos ba. So, atong ibalik ang mga books o mga duwaan, kanang mga traditional na kanang katunan sa mga bata para dili magkasakit baron sa radiation and all. Pagka-unique sa pamaagi, no? So, mas maingganyo ang mga bata, Ma'am, nga mubasa kung makita nila ang kaugalingon. Yes. Ano may mga tema ani mga libro nimo, Ma'am Jeff? So natay sir, ages 0 to 6, mao na ang mga fruits, kanang mga babies first words ng fruits, numbers, letters of the alphabet, na ay colors, shapes, ingon ana dayon sa age 7 and up kay kanang na ay kanang good deeds. Sa imong profile, Ma'am, labi na sa inyong Sakay TV, ingon ka dito nga karong panahon na murag ang mga books kay of course na taken for granted na sa kadaghanan, labi na sa mga kabatan-onan gyud, no? Kay kadaghanan ingon ka, as you have said nga gadgets na lang gyud ang giatupag karong panahon na, Ma'am. So saan gyud ni pagpabalik man gyud ang interest sa mga bata sa mga libro? Nabito to saying nga ang kana ko ng mga readers kanang mga dagko na kay gikan ko na sila sa katong nalingkod pa sila sa lap sa ilahang mga mama ug papa. So mo na akong gi-promote karon nga introduce lang tag books dayon apilon pa jud ang ilahang mga nang og name kay kung naa ilahang names, actually, dili lang siya maka-help nga kanang maingganyo ang mga bata. That's also one thing for them to remember the spelling of their names. Kung sige sila tanaw, sige sila kanang basa sa book niya, murag makita nila ilang names all the time. Dili difficult for them to write their names na in the future kanang magsugod na sila suwat 5 years old, 6 years old, or 4, ingon anak kay kita naman sila. Aside from storybooks, Ma'am Jeff, doon na po kuno kay mga audiobooks po o mga kani animated nga mga videos? Yes, sir. Sa ako actually before Kai TV Stories, mao siyang Kai TV. Kaya nag-start ko YouTube channel kana animation videos for kids nya. Kanang dili pa man kayo kumaayo. So ako lang siyang gihimo og picture books ingon ana. Then katong animated videos nako kay para siya ma-animate to ang katong books na akong gi-make, like nagya pa ng naong sa bata, nagya pa ng iyang name, pero kung dili gid siya mahilig og picture books, kanang pwede siya maka-access sa iyang iPad, sa sa YouTube, sa TV, ana. So asa man sila mo visit, Ma'am, sa imo lang nga site? Yes, we have a website na kaitvstories.wordpress.com. Nasa sa Facebook, Kai TV Stories for Kids. Napunta sa Instagram, Kai TV Stories for Kids. Ngano daing Kai TV ang tawag ani, Ma'am Jeff? Because my son is named Kaito. That means man of the sea, kuno yung akong bana in Japanese. Dayon, Kai man iyang nickname, then it started with a YouTube channel, so TV, Kai TV. All right, to cap this off, Ma'am Jeff, unsay mensahe nimo sa mga nagtanaw nato karong buntaga? Sa mga mama out there na gusto na ilahang mga anak ma-expose sa world of reading, maka-help kayo ang Kai TV Stories. Atong pwede nato sila ibida, pwede sila ang hero sa ilahang own stories. And makita sad nila ang ilahang mga names. So, maingganyo gid sila and dili ingon na nakataas ang ilahang screen time, and mo na ato ang dapat i-achieve as parents na dili mahimong screen zombies ato ang baby. All right, Ma'am, thank you so much for joining us this morning. Daghan mig nakat-una nimo
Thank you so much. Ug God bless ninyo diha sa Japan. Ma'am Tiffany May Ikimatsu. Thank you, sir. Salamat. Salamat. Sa pag-invite. Mubalik pa mi mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, food trip ta karong buntaga kong lechon gani hisgutan di magpauhi ni ana ang sugbo apan mga kapuso nakatilaw na ba mo og vegan o plant-based nga lechon belly. Doon na kunoy produkto ni ini mga kapuso ang ipasiugdahan sa usa ka chef. Lumadi siya nga taga General Santos apan nagbase karon sa kauluhan magpakisayod ta kabahin ining gitawag nga velechon. Makauban nato karong buntaga mga kapuso si Chef Elpidio Mijares Hugalbot III o Chef LP. Good morning, Chef! Morning! Morning, sir. Thank you so much for joining us, Chef, this morning. Unsa may ideya, kinsa may nakahunhon na ani imong pag-introduce sa velechon o vegan nga lechon belly? I started it mga around 2017. 2018 ako nahimo ning lechon na gulay or velechon. Kay during 2018 around October, daghan kay nag-open ng mga velechon house sa Jensen that time. And I was challenged ba to make my own plant-based version of it. Kay wala lang, na-challenge lang ko. That's why I made it, and luckily nagpatok man po siya sa Jensen. Made of unsa man ni Chef ning ingredients sa imong velechon? Kanina pong velechon is made of pure plant-based ingredients. It has no animal products. So katong yang karne, ang meat part is made of TVP, textured vegetable protein from corn, wheat, and soybeans. And then the fat part is made, yung tambok-tambok yung taba is made of cassava. And then the skin part is made of wheat. And then food coloring na chwete and red food coloring na food dye. Kumusta ang pag-introduce nimo ani from Jensen, Chef? Karon nakabase ka sa Quezon City di sa kauluhan. Kumusta man ang imong pag-introduce ini nga produkto? Actually, ni base jud ko mismo, gibutang na ako ang cart mismo sa La Loma. I put my cart there and I never expected that it will really boom. I mean, the business is really doing good. Unsa taste niya, Chef? Ala lechon gyud pod. Well, ako kay 9 years naman ko kaon lechon. Siyempre ako kita mga Bisaya mahilig tag tanglad, di ba? Ako ang lechon mong good. Ano siya? Ang lechon ng basehan ako sa lechon kanang Bisaya style ba. Dagang kay tanglad, kay hilig tag tanglad. So, pero crispy siya. Naa siya crispy ang balat, juicy food, tapos crunchy, meaty. I mean, the elements of lechon is still there. Pero around 90, nasa 80 to 90% lang. It's a good alternative for those people who wants to lessen their meat consumption. Pilay price range ani imong baligya, Chef? Kaning frozen niya, it weighs around 800 grams for 595 pesos. Pero pag lutuon na mo siya, we just add additional 100 pesos for the cooking fee. You were saying kaganiha, Chef LP, nga 9 years na ka nga vegetarian, ngano naka-desisyon man ka ini? 9 years ago, mag-take to board exam as a nurse, nursing licensure exam. And along the way, habang nag-review ko, nag-decide ko na why not, I should eat just pure fruits and vegetables in the duration of my review. In my theory, mas nindot siguro ang blood circulation ako na wala cholesterol, right? I mean, very clean yung mga diet pa. And then I passed the board exam and syempre, momentarily, temporarily, ibalik ko kaog karne, ibalik ko kaog lechon. Kaya syempre, paghanda, graduate na ko niya, pasa kag board. So, lechon is very, I mean, every handa, special gid ng lechon. After passing the board, magpapass ka ng resume, you're waiting for your call sa hospitals. And then, while waiting, I watched several documentary films about the vegan lifestyle or being vegetarian. I came across with this documentary called Earthlings. The number one cause of global warming there is animal agriculture. Tapos, siyempre, kabalo na to sa impact sa health na to kay the number one cause of death worldwide is heart disease. And
And that's because of our too much meat consumption. So dito na ko na medyo nahimata ko na iba ang perception sa the way I see food. To the point na really stop eating meat altogether. Chef, to cap this off, mensahe nimo sa mga nagtanaw nato mga realizations sab nimo gusto nimong ipaambit sa mga viewers nato Rumbuntaga. Filipinos are very resilient. We are very resilient good. So maski unsa pa ng mga dagok sa kung kinabuhi, we just have to keep on rising. And we keep on rising even stronger amidst the disaster whatsoever. So keep rising. Ako ang hashtag Rise Up El Pilipinas because we El Pinoys are that resilient. Tinuod Dahil na. palaban ang lahing El Pinoy. Yeah. Thank you so much for joining us this morning og we look forward nga matilawan imong lechon. Punog salamat sa imong mga tips sa atong mga kapuso karong buntaga. Thank you, Chef LP. Sa BizTalk ang theater performer o karong bagong kapuso nga si Colleen Paz ang atong nakauban ug mipadayag ni siya siyang interes sa lain-lain nga mga proyekto unya nga atong angayang atangan labi na yang pagkamahiligon sa comedy. Samtang nakauban sa atong mga kapuso ang inahan nga si Giffany May Ikimatsu dito sa Japan nga naninguha karon nga mapabalik kining love for reading sa mga kabataan pinaagi sa mga personalized nga mga storybooks ug mga audiobooks nga iyang gipang-produce. Ug sa katapusan nakauban nato si Chef LP nga nagbase didto sa kauluhan ug yang gipauso mga kapuso nga lechon. Healthy kuno siya nga alternatibo sa paborito nato nga lechon belly nga nag-auhag siya nga tilawan sa mga interesado diha. Dito to istorya ni Chef LP Silno niya ug lechon gani hisgutan murag di kita magpalupig ana labi po isuway po ay try no ning kanang like alternatibo ko no. Mao jud and healthier alternative pagayod mga kapuso pero very creative ni ang iyang gihimo ha para lang ma-satisfy ang craving sa lechon but you can still have it pero healthier this time. Tinuod. Nakapadasig sa bangya istorya nga maningkamot lang gyud kung di ka bulampo sa sinugdanan, padayon lang gyud yapon. Yes, very great story to tell. Busa mga kapuso, aduna kami ibilin mga words of inspiration nga makapabusog gayud alang kanatong tanan. Food is not just eating energy, it's an experience. Gikan sa usa ka American restaurateur nga si Guy Fieri. Sa mga gustong mo preview pagbalik nimong episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Pwede sa kapuso sa among official YouTube channel si GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghang kayong salamat kapuso sa laing adlaw sa atong pagpanag-uban. Thank you for joining us this morning mga kapuso. Hinaot nga nabusog kamo sa impormasyon nga dalit namo busa magkuyog no sabta og mga adlaw dinhi lang sa GMA Regional TV Live. And in all things, may God be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe, kapuso.